when we allow Jesus to shine from within us, others want Jesus for themselves. Kung tugutan daw nato nga si Jesucristo magasidlak diri sa sulod nato, gusto usab kini makita sa uban. Gusto nila makita si Jesucristo. Gusto sa uban na makita si Jesucristo dinhi sa ato ang kinabuhi. So ingon na mga Kristohanon, aron kita mahimong o adunay mga tao, especially mga dili Kristohanon nga nagalaom sila nga diha kanimo makita si Jesus Christ. Na ikaw musidlak o makita ang reflection kung kinsa si Kristo diha sa imong kinabuhi. Pangutana, nagasidlak ba si Jesus diri sa ato ang kinabuhi, diri sa sulod nato? Kay kung nagasidlak si Jesus diri sa ato ang kinabuhi, mugawas kini siya. And gani na akong gingon, naturally. Di na nimo dili pa atik-atik, dili pagpakaron ingnon, but naturally mugawas ang refleksyon ni Jesucristo diha sa imong kinabuhi nga diin makita, mailhan nila kung kinsa si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Tungod kay daghan na mga Kristohanon ambot ba patay buhi man si Jesucristo diha sa ilang kinabuhi. Kasi pasabot sa patay buhi. Mabuhi si Kristo kung naa sa simba, naa sa fellowship, naa sa mga katiguman, uban sa mga Kristohanon, pero kung kauban ang mga diliingon nato, mamatay si Jesucristo. Ug mabuhi ang si Tarpulano diha sa sulod sa imong kinabuhi, ang imong ikaw. Dili na mo ang gusto sa Ginoo, ug dili na mo ang gilauman sa mga tawo ang kapalibot sa imo. Kinsa man mga tawhana, mga higala nimo, even katong mga kumpare nimo, mga kauban nimo sa tagay, mga kauban nimo sa trabaho, mga kauban nimo nga mga kauban nimo sa imong balay, imong bana, asawa, mga anak, paryente, kasilinganan, mo ni ang ginalauman nimo o ginalauman nila sa imuha. Ilabi na itong mga tao nga dili magtotoo. Kung imong bana, di ba Kristohanon, imong asawa, di ba Kristohanon, imong anak, di ba Kristohanon, imong ginikanan, dili ba Kristohanon. Kini na mga tao, taas ang ilang expectation sa imuha. Sama sa kong ginaingon, sa diha nga nahimo kang Kristohanon, kini gibutang ka sa Ginoo sa usa ka kataas na butanganan. Ano man? Dili na ka ordinary na tao. Supernatural na ka. Gilain ka sa Ginoo o gibutang ka, gipataas, gipaigbabaw para makita sa mga tao nga nakapalibot sa imuha. Ingon si Jesus, walay magdagkot ug suga nga taguan ilalom sa gantangan, kundi ibutang niya kini sa patunganan aron daghan ang mahayagan. Kita ang gipasabot ang mga tao nga nagatuo kang Jesucristo, nag-ila nga siya Dios, ikaw ni. Nga gipili sa Ginoo, giluwas o gibutang sa taas na kahintang o butanganan aron mapaila, aron mudan-ag mahayagan kini mga tawhana nga nakapalibot sa imong apil, imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong ginikanan na dili Kristohanon, apil na sila. So mao na sa diha nga miingon ka nga Kristohanon na baya ko? Born again nako. Membro nako sa New Hope Christian Church. Kini na mga tao, kinahanglan pagkay balo nila nga Kristohanon naka ginalantaw na kanila karon nga naa sa usa ka taas o naga-expect sila og mga butang nga magtudlo kang Jesucristo kung kinsa siya diha sa imong kinabuhi. Karon kung buluyagon ka, karon kung wala ka nagadan-ag, makailabas sila sa Ginoo? Mailhan ba nila si Jesucristo? Mo nang magadan-ag lang ta kung atong tugutan nga si Jesus Christ musiga diri sa sulod nato. Don't shine so others can see you. Say pasabot ana, ayaw og siga para lang makita sa uban. Hinuon siga aron diha kanimo makita nila si Jesucristo. Kinahanglan musiga ka dili aron makita ka. Kung dili kinahanglan musiga ka aron makita nila siya diya sa imuhang kinabuhi. Siya, si Jesus. Dili kay musiga ka kay para makita ka nga mingon ang tao si hala kabuutan niya, hala ka maayong tao niya, hala ka prelihiyoso ani niya oy. Murag di man kabuak na og baso. Dili na. Pero hinuon musiga ka kay para makita nila ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Namuingon sila pagkagamhanan sa Ginoo. Kay kiusab ning tawhana nga kaniadto pagkabalasubas, pagkabuluyagon.
Pero karon grabe, gibago gyud siya sa Ginoo. Gusto na ako makaila ang iyang Ginoo. Dapat inana na makita si Jesus Christ diya sa atuang kinabuhi. Siya ang mapasidunggan.